Og si Samuel mitubo ug ang Ginoo nag-uban kaniya. Og walay gitugutan sa iya ang mga pulong nga mahulog ngadto sa yuta. Ato makita din ba nga si Samuel walay usik sa iya ang pagkinabuhi ining kalibutan na walay nausik nga pulong iya gyung gipaminaw. Kita ka unsa may atong giusikan nga di man ganita mutuo sa pulong sa Dios. Si Samuel tanawa nagauban ang Ginoo niya tungod kay nagdeklara ang Biblia nga bisan gani usa ka lugar sa mga pulong sa Ginoo dili ginatugutan nga mahulog sa yuta. Grabe, kanindot kayo ba? Og si Samuel mitubo og ang Ginoo nag-uban kaniya og walay gitugutan sa iyang mga pulong nga mahulog ngadto sa yuta. Meaning walay masayang, tanang gisulti sa Ginoo gisunod ni Samuel. Ang tanang mga tao nahibalo nga ang Ginoo nag-uban kang Samuel. Ngano man tungod kay ang iyang gisulti natuman. Na-establisar siya nga mamahimong propeta sa Ginoo, siya naghulagway kang Hesus Kristo.